Ang Tangub City Police Station sa pagpanguna ni OIC Chief of Police, Police Lieutenant Colonel James Dalion, hugot nga nagpatuman ilabi na sa balaod sa trapiko, mga traffic violation aron mapugngan ang aksidente sa kadalanan. O gani tungod sa hugot nga implementasyon niini sa paggamit og helmet ubay-ubay sa mga motorista ang naisyuhan og citation ticket kay ang helmet usa sa makasalbar og kinabuhi sa tao o kinahanglan nga kung mosakay sa motor mag-helmet aron dili makahatag og problema sa pamilya. Ug hugot usab nga gihigpitan ang balaod sa curfew sa dakbayan sa Tangub sa alas 10 sa gabi para sa mga batanon o gingon man sa alas 12 sa gabi para sa mga edaran, ilabi na sa mag-inom sa publiko nga lugar ug maghubo og sinina diha sa kadalanan aron pagbugong sa unsa man nga mga panghitabo. Nga naay mga minor de edad nga mokomit niini beyond alas 10 sa gabi ato gihapong gi-implementar og kining curfew pod sa alas 12 sa mga dagko nga tawo alabi na gyud kung maglatagaw sa kadalanan og kining mag-inom daplin sa dalan gawas sa ilahang balay og kining maghubo-hubo og sinina nga magakaulakaw niining syudad. So ato gining higpitan karon para ma-preempt nato ang mga plano sa mga dautan nga tao nga dili sila mabiktima kay kung maginom-inom maguta diri gawas ato ang balay labi na gyud sa gutter sa dalan mamahimo tang target o biktima sa mga tao nga naay dautan o gunahuna batok sa isig katao. So para malikayan ni siya atong gi-implement ang kining traffic kining tawag na to og law enforcement and then curfew and then kining shirtless loitering o kining drinking in public places dinhi sa Tangub City. Si Police Lieutenant Colonel James Dalion, Chief of Police sa Tangub City Police Station. Tungod sa pag-implement sa trapiko, miubos ang mga road crash incident sa dakbayan sa Tangub. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radio sa simbahan, WD45 Dudong Bergaminto, muduyog sa ika-75 nga jubileo sa simbahan sa Archdiocese sa Osamis Danag sa dakbayan.